Upat ka magkabanay ang patay human matabunan ang ilang balay sa landslide sa Cagayan de Oro City. Ano yung report ni Cyril Chavez? Nakabalot na sa thermal blankets, lakip body bags, diyang nadala sa mga personay sa Cagayan de Oro City, DRRMD, ngadto sa ambulansya, ang upat ka mga patayng biktima sa nahitabong landslide sa Zone 1 sa Bulawan, Barangay Agusan, pasado las 10 sa gabi, atol sa pag-igo sa Bagyong Basyang. Matod kang CDRRMD Chief Nick Habaga, paspas silang nakaabot sa natabuan. Apan pag-abot nila, patay na ang mga biktima nga pulos na tabunan og yuta sulod sa ilang panimalay. Ang mga biktima giilang mag-asawang 47 anyos nga bana og 37 anyos nga asawa, 12 anyos nga babae og 11-month-old baby girl nga pulos mga pag-umangkon sa magtiayon. Base sa inisyal nga investigasyon sa otoridad, nahibaw-an nga samtang gabundak ang ulan, kalit na hugno ang yuta duol sa balay sa mga biktima nga miigo sa ilang kwarto, rason nga natabunan sila. Wala na makagawas ang magtiayon og duha ka mga pag-umangkon niini. Human ang hitabo, nakahinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang igsuon og anak sa namatayng biktima og emosyonal nilang gisaysay ang kapait sa ilang kasinatian. Subay sa saysay sa usa sa mga silingan sa mga biktima nga pasado las 10:30 ilang nadungog ang giingong pagkahugno sa yuta. Atong ipaimbestigan sa barangay kay kagabi medyo ulan pa man, and then kay sa pipila ka tuig nga nilabay wala akong ginamay nga insidente din ha. So mutong atong gikuan sa barangay kung sa pa ilang deeper nga investigation. Samtang atol sa pag-igo sa Bagyong Basyang kagabi, pinaspasay sab ang gihimong rescue operations ug evacuation sa mga residente nga nanginahanglan og tabang. Usa sa mga giadtuan ang mga residente sa Barangay Kugman kung asa hantod hawak ang level sa tubig baha. Gipang rescue sab sa CDRRMD ang mga residente sa Barangay Bugo kung asa miabot na sa lampas tuhod ang tubig baha sa lugar tungod sa sagunson nga ulan. Gani sa kuwang video ni Barangay Bugo Kagawad Chebong Guevara, kita pa ang pagluwas ni ining mga minor de edad nga bata nga gibutang na lang sa refrigerator nga nagsilbing floating device. Sa ulahing tala sa CSWD, miabot ngadto sa 643 ka magbanay ang gihikling o 2,298 ka mga individual. Human ang pag-igo sa Bagyong Basyang, problema na sab karon ang gibili ni ini nga danyo sa mga panimalay, lakip mga gapnod nga nakababag sa mga water system sa syudad, sama sa sitwasyon sa Zone 7 Agusan, butang nga tutukan sab sa LGU. Samtang nadayunan gyud sa pagkaguba ang steel bridge sa Purok 1B sa Pugaan, Iligan City kagabi. Kita sa kuha sa netizen nga si Wawawel Iligan nga segundo lang ang milabay gikan siyang pag-atras diyang nahugno gyud ang tulay tungod sa kakusog sa sulog sa tubig sa suba. Tungod sa kakusog sa sulog sa tubig baha, naanod sab ang pipila ka mga sakyanan nga nakaparada kilid sa dalan sa Barangay Mahayahay sa Iligan City. Tataw ang kakusog sa mong baha nga mianod pa sa laing duha ka mga pick-up type nga multicab. Milapo sab ang tubig gikan sa suba ngadto sa Tubod Bridge ug kalsada sa Iligan City. Pasado las 11 sa gabi, samtang pagkabuntag karong adlaw, taas gyapon ang tubig level sa suba sa Hinaplanon Bridge. Pipila ka mga sakyanan sab ang stranded human nga dili pa maagian ang Tubod Bridge. Padayon sab ang paglibot sa Iligan CDRRMO kung asa naabtan namo nga ginaagak ang 68 anyos nga si Tita Palacio kinsa nagsaulog siyang adlaw natawhan karong adlaw. Usa ang ilang balay sa naigo sa baha hatod sa bagyo. Kahapon pa. Gahapon pa. Yun. Anong gabi Oo, kahapon pa yun. Kanya, karon, buntag na lang, wala may katulong. Matod sa Iligan CSWD, miabot sa 1,200 ka magbanay ang gihikling sa mga evacuation centers o 4,697 ka mga individual. Kauban si Jaybert Paira, Cyril Chavez, 1 Mindanao.